Kani akong anak katong pagpanganak nako sa iyaha, kuan ra unta ni normal ra. Pero natingala ko kay pagka tulo ka semana, dako kayo yang mga kuan ba murag dako yang ginhawa, murag lain kay mo ginhawa siya. Yan pagka duha ka bulan na niya nagsakit, giubo siya din gisipon. Mo din to ang sinugdanan nga di man din siya makaginhawa. Ni ato din misa kuan kanang sa Norte gipa admit namo dito kay dili naman makaya diha sa sindangan. Pag abot namo dito sa kuan sa Dipolog, mao din tog x-rayhan siya, ingon din ang mga doktor dito. Kinahanglan daw siya patudi ko. Kay ang iyang heart daw dako, nilahos na pud mig pagadian. Pag abot dito gipatudi ko namo. Mao man di ito iyang sakit ang iyang heart. Mao di ito ang sinugdanan nga sige siya ubo-ubo og sipon. Mao din to ang iyang lungs pirmi magtubig-tubig. Mao di ito sige pud siya ubuhon. Matingala ko di jud siya manambok murag muus-us ba iyang lawas. Niwang na kaayo siya. Nagsakit na pud siya, giubo na pud. Then niadto na pud mi sa sindangan. Then pag check up sa iyaha, giresetahan mi ni doktora. Kuan kanang tambal sa iya. Yan pag abot namo diya sa talingan nakuan man siya, nakuyapan man siya, dugay kayo nakaginhawa. Mo din to nahadlok ko, kay ingon ko kung mulahos mi diri basig dili na siya mabuhi ba. Yan nibalik mi sa sindangan, ingon ko sa akong bana mo balik ta kay aron mat-oksigenan siya ba. Yan madoen to gipa-admit namo sa sindangan. Isa kasi man nami diha sa sindangan, ingon din ko mangayo siya tabang ni Dudoy, labad-labad kay mayor. Nangayo siya tabang sa mga kuan kapitan namo ug konsehal, nagpakuyog siya sa konsehal ug apil ni kuyog pud ang treasurer. Ingon din si mayor sige daw kuan musugot siya kuanon patambalan siya pero dito sa Manila. Din mao din to ingon din ang akong bana mangayo pud siya tabang kang kuan gobernador. Mao din to adto na pud sila kang gobernador Bertuoy. Wala naman pud kay wala man jud mi kwarta. Mao din to niduol na pud si Darwin kang kuan gob. Mo din to gitagaan po ni governor siya kuan 10,000. Then naman di ay sila kuan kanang team nga medical team. Mo din to mo ni tabang po namo. Kuan po ni tabang sa akong bana nga kuygan mi didto sa Manila. Mo din na nagkaila mi ni Ma'am Herdina. Kay siya may nagkuyog namo didto sa Manila. Pag abot didto siya na po nagpahilo na sa amo dito. Kay ako di man jud ko kabalo kay mo pag-abot na ko dito. Ako naglingkod-lingkod ra ko naghulat sa iyaha. Isa ka adlaw jud siya maglibot-libot dito sa kuan. Mag heart center kuan sa among mga papel. Diyan pagka gabiin na nagabinan jud siya. Ingon din siya sa ako maadto na ta sa kuan admitting room kay nahuman na imong mga kuan pwede na kamo saka dito. Mo din to pasulod na ko niya. Then pag abot dito sa taas, mo din to kuan ko nila gipahilo na ko nila dito sa katong kuan ka ward. Then tambalan nila akong anak pagkaunom kagabi na mo naoperahan jud siya. Wala mi mag-isa kasi man naoperahan siya kay gi-schedule naman di ay nila daan. Kay kontak naman di ito ni Ma'am dinadaan ang kuan doktor. Mao din to nga katong June 1 naoperahan na siya. Pagkat kuan unta to pagkatulo ka semana paulio nami. Diyon kuan man kanang pagka nanawag ko ni Ma'am Herdina ingon ko papaulio na biya mi. Pagkakuha sa among will dako naman kaayo. Naabot man kuan unta to 1,915,677.18 centavos. Nakuha lang to kay agi sa PhilHealth o katong PWD o kato. Then mao dayon to ang nabilin ako ana lang 1,215,677. Kami maski bisan gamay bisan 5 centavos wala jud mi kabayad.
ug kanang among mga financial wala po mi ka gasto kay gikan gikan kang gobernador. Magpasalamat jud kog dako sa ilaha kay kung dili tungod sa ilaha kani akong anak hantod karon ambot kong buhi pa ba o dili na ba. Kay grabe man to ka kuan iyang sakit ka lala jud. Tungod sa ilahang tulo dili maulian ning akong anak. Gingnan gani ko sa akong mga kauban dito nga may pa daw ako ang mga mayor o congressman o gobernador nga kuan sila kanang mutabang sila kay sila kuno bisan mangayo sila tabang dili sila tabangan katong kauban ako sa ward katong taga Luzon giingnan ko niya nga may pa ka kay ikaw tanan nga bayro nimo diri sa hospital dili ka magkuan dili ka magproblema kay tabangan di ka sa imong mga kuan mayor o congressman nimo o gobernador nimo. Swerte kaayo ka kay ikaw tabangan kanila sa inyo hadi ay nindot kayong mga programa ninyo didto. Ingon ko, basta mo duol lang ka sa ilaha, mutabang man jud sila sa imuha. Basta mo duol lang jud ka di ka magduha-duha. Ingon ko sa ilaha. Then ingon din tong kauban ako. Kami jud ni duol ra unta sa among congressman pero iyang gihatag 10,000 ra. Ni akong bayro ng 700,000 so na ko pagbayad nga 10,000 ra gihatag nako. Siya na lang ang naningkamot in taon sa iyang kuan, bayro nun. Then magbalik-balik siya istorya nako. Swerte kaayo ka oy kay ikaw kuan ka nang gitabangan jud kaayo ka. Ingon ko, tabangan man jud ko kay ni duol man pud ko sa ilaha. Mao to. Murag na kuan siya sa ako kanang murag na inggit. Kining mao nga pasyente si Kyle Gio Kimol naabot sa buhatan sa medical team gumikan sa pag-endorse sa opisina ni Mayor Dodoy Labad-Labad. Dayon giubanan pod sa staff ni Congresswoman Glona Labad-Labad aron sila matabangan, maayudahan ni Governor Oy pinaagi sa programa nga medical team ni Governor Oy. Na-accommodate sila didto sa ato usab nga medical team staff nga si Ma'am Laila aron nga mapadali ang pag-process sa ilang panginahanglan nga financial assistance gikan ni Governor Oy og ang pagpangayo usab og assistance sa medical team nga mo assist nila maghatod ngadto sa Philippine Heart Center. So gumikan nga hinanali ang panginahanglan nga medical sa bata dito sa Heart Center. Wala ginato siya gilangan-langan. Og at that instant pod nakita ni Governor Oy kay gi-attach man nato ang pictures sa bata og ang iya ang request nga kinahanglan ni siya i-transport dito sa Heart Center. Gipirmahan dayon ni Governor Oy ang mao nga request no gikan sa pamilya Kimol nga aron sila matabangan matagaan og financial assistance para additional nila nga magasto paingon sa Manila og ang paghatag og approval ni Governor Oy sa medical team staff nga maka-assist kanila. So paghuman ato siguro mga 4 days lang na ready naman ilang mga papel, ako dayon silang gidala dito sa Manila. So ako silang giubanan atong gipahamutang ang ilang paingon dito sa Manila kay dili sila lagi in town suhito o nya dili pud pwede nga dunay kuyog ang mama sa bata gumikan sa madak-an sila gasto. So moto nga kaning ato gihapon nga gitagaan og ayuda ang ila ang pagpadulong didto. Nag-ayuda ko sa mama sa among paglarga diha sa airport, magpuli-puli og kugo sa bata, magdala sa ilang mga gamit. So hangtod nga naabot mi didto sa Heart Center, gikan diri pa mi sa Dipolog, wala pa mi nalarga. Actually, nag-coordinate na ta sa ato ang partner pedia cardiologist dito sa Heart Center nga si Dr. Asqueta. O nya, good thing kay si Dr. Asqueta nani silay team nga naghatag og dako nga pagtabang sa mga indigent nga mga pasyente gumikan kay i-accommodate gyud dayon nila dito sa Heart Center. In fact, ang atong pasyente wala pa naabot sa Manila, doon na reservation nga room dito sa Pedia Ward, no? Nga aircon ang Pedia Ward nato dito sa Heart Center. Nindot kaayo ang pasilidad nga ilang nahimutangan. So pag abot namo dito sa Heart Center, dito sa emergency room diretso, wala na mi nadugay gumikan kay naka-endorse na ang
ang kuan na-endorse na ang pasyente didto sa ER. So ang amo na lang gibuhat didto nga nag-process ko sa ilang mga papel nga ma-swab test sila. Kay mo man requirement didto sa heart center nga kinahanglan before i-admit, before isaka sa ward, doon na gid sila negative swab result. So nag-facilitate ko sa ilang RT-PCR form dito sa heart center. So after that, diretso na dayon mi for admission. So na-process na to ilang admission nga mga papel panginahanglan. Hangtod nga mga 9 o'clock nahuman ang admission nato nga process. Saka na sila dito sa ward. So wala gyud nato pasagdi ang atong pasyente, no, ato gyud gipahamutang, wala nato sila biyai hangtod nga wala sila masaka dito sa pedia ward sa heart center. So after 4 or 5 days na nakita na nila na hanay na kung unsa nga case sa bata ug unsa nga procedure himuon, so diha dayon na pursue ang pag-opera niini. Dayon sila didto, well maski naa didto dinaan ako sa Dipolog, anaagi hapon ang amo ang communication halos every day. Nangumusta ta nila kung unsa na ilang kahimtang, no? So kanang wala gyud nato sila mapasagdi maski naa na sila didto sa heart center. So pag abot sa panahon nga nagawas na sa operating room unya nag-recover ang bata, nya good thing kay maayo gyud, very successful ang surgery sa bata. So after 2 to 3 weeks diha na dayon ang advice nga pwede na siya i-discharge. So didto na nag-start nga nibalik na sad ang ato ang kanang na ang constant nga communication gumikan kay ang bill sa ilaa dito sa heart center dako gyud siya. So 1.9 million ang ilang bill unya sa among kasabutan dinhi pa mi sa Dipolog kumikan kay sila nag-endorse ni Mayor Dodoy labad-labad og ni Congresswoman Glonna. So nagpasalig man gyud si Congressman Glonna o si Mayor Dodoy nga sila gyud mo sagot sa bill. So actually naay unta toy partnership pero gumikan naa unta toy mga mo counterpart nga mahitabo pero gumikan wala man lagi po mo process sa ila ang tagtungod didto kay wala may pwede mag-process sa mga papel. So moto nga gi-cater gyud tanan ni Congresswoman labad-labad ang mao nga bill nga nikabat og 1.2 million kapin. O dito na pod pag human nga naa sila discharge order, ato na pod silang gitabangan para makauli diri. So si Congressman labad-labad nag-coordinate pod sa ako nga ipahamutang ang pagpauli sa atong pasyente dinhi sa sindangan. So para nga dili pod sila madak-an gani kay wala sila na nato gipa RT-PCR kay naaman siya mura og consideration gumikan kay gikan raman sila sa heart center unya naka negative swab man sila didto. So ni coordinate na pud ko sa atong IETF diri sa province ni Sir Joey Bernard og di Sir Romel Hamolod. So sila pud mo ay nitawag sa PAL airline para nga ang atong pasyente makauli gyud dinhi sa sindangan nga dili sila maglisod, no, kay sila ra ang mama ra ug ang bata mo ay muuli, no. So ato gihapon silang natabangan hangtod nga nauli ra gyud sila dinhi sa Dipolog Airport og gidawat po dayon sila sa ambulansya sa sindangan pinaagi ni Mayor Dodoy labad-labad og ni Congresswoman nga mahatod po sila dinhi sa ilang barangay sa barangay Titik. So nindot kaayo nga ayuda sa ato ang pasyente, no, nga dako kaayo nga problema ang ilaang naagian pero gumikan sa nindot nga programa sa ato ang mga dagko nga mga opisyal sa probinsya ni Congresswoman Glonna og ni Mayor Dodoy og sa atong gobernador, no, sa OY administration nga dinha gyud anaa gyud ang pagtambayayungay niini aron magmalampuson ang usa ka problema ilabi na gyud sa problema sa panglawas nga pareha ani nga dako gyud kaayo nga sa gubangon kay heart case man siya. So dako ang bill nga nahitabo nga gi-charge dito sa heart center pero agi sa ila ang tabang pagtinabangay. So nahimo gyud nga nagmalampuson hangtod nga sila successful nga nakauli dinhi sa ilang barangay sa Titik Sindangan.